Mayong ni Kristo ug mayong buntag, mayong ugto agad sa maabtan ining atong programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko mga igsoon. Unya nausab kita karon aron makighisgot mahitungod nining mga pagtulun-an sa atoang simbahan nga Katoliko. Hinaot nga naamo sa Kapiskay's Panglawas aron magtuo na usab kita mahitungod sa mga pagtulun-an o doktrina mahitungod sa Santa Iglesia Katolika mga igsoon. Muna mga higala, naka-live na usab kita karon nining mga adlaw, no, aron kita magahisgot mahitungod sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko mga higala. Unya alang sa mga dunay mga pangutana mahitungod sa ato ang pagtuong Katoliko, mahimo kana ninyong ipangutanan ining atong programa karon sa atong Facebook nya. Kung duna na may comment box diha, i-type ang inyong mga pangutana o unya isin dire sa ato ang live mga igsuon, kay ato kanang tubagon mga igsuon base gyud sa balaang kasulatan og sa ato ang panudlo sa atong simbahan nga Katoliko mga igsuon. Mao na nga naka-live kita karon, dalay ko ng Ginoo aron maghisgot kita mahitungod sa pagtulon sa simbahan. Sa dili pa ni nato sugdan mga igsuon pagbatbat nining atong mga doktrina sa atong simbahan, ato sa ni siyang ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa karon mga higala. Manguros kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahana mo na kas mga langit, pagadaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato sa ningion atong electric pan mga igsoon. Okay mga igsoon, ayong udto kanatong tanan sa atong mga suki nga tigsunod niining atong programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas, makiguban usab kaninyo nining pipila ka oras magtuon sa atong pagtuong Katoliko mga higala. Mga igsuon, ang atong topic karon mga higala mahitungod niining umaabot nato nga selebrasyon inig adlaw Martes, no, kining gitawag nato og All Saints Day o All Souls Day, no, kining adlaw sa mga santos o adlaw sa mga mahal natos kinabuhi nga namatay na mga igsoon. Gitawag kini siya og kining adlaw sa mga santos, gitawag ni siya sa English og All Souls Day o All Saints Day mga igsoon. O kining dos gitawag ka na siya og the commemoration of all the faithful departed, no, paghandom sa tanang mga magtotoo nga mipanaw na mga igsoon. Mao nang November 2, no, unya giminugbo lang kana pagka tawag, gitawag na siya og kalag-kalag, no, giminugbo kana siya og pagtawag. Wala kay kung ato man kung arita sa simbahan sa ato ang termino nga gigamit sa atong simbahan, gitawag kana siya og All Saints Day o All Souls Day, Nobyembre 1 ug 2. Muna sa atong mga katigulangan kaniadto, giminugbo ra na nila pagtawag, no, ila ra nang giminugbo, ginganlan kana nila og kalag-kalag mga igsoon. Pero kung anhi kita sa termino nga gigamit sa simbahan, mao kining gitawag nato og All Souls Day, adlaw sa tanang mga santos og adlaw sa mga kalag sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na.
Sa in English kana, the commemoration of all the faithful departed. No, mao kana in English. Sa Binisaya, paghandom sa tanang mga magtotoo nga mipanaw na dinhi sa kalibutan mga igsuon. Unya daghan sa atong mga igala nga mga dili Katoliko mga igsuon, like mga Protestante, mga dili Katoliko, Iglesia ni Cristo, mga dating daan, Sabadista nga mainiton kaayo nga nagsukna kanato. Nagsupak ni ining atong doktrina kay matud pa nila nga kini kunong paghandom nato sa mga santos wala daw ni sa Biblia, no? Kining gitawag nato Nobyembre 1, wala daw ni sa Biblia mga higala. Kining adlaw sa mga santos mao ni una natong tukion mga higala, no? Kung unsa ka tinuod nga kining adlaw sa mga santos wa bagyod ni sa Biblia, mao ning atong pagatukion karon mga higala, no? Kaya ang kining atong mga higala nga mga dili Katoliko, mga Protestante, gusto man gyud sila litra por litra mabasa sa Biblia, no? Mangutana na sila, naa ba sa Biblia nga handumon ang mga santos? Mao na mga higala, no? Mao nay atong tukion usa kining Nobyembre 1, kining adlaw sa mga santos. Kung anaa ba gyud kini sa balaang kasulatan og dili ba kaha mugna lang ni sa ato ang simbahang Katoliko, gama-gama ra ba ni sa atong Santo Papa, o naa ba gyud kini sa Biblia mga higala? Mao na ang atong pagatukion karon mga higala. Unya ato sang subayon mga higala ang kasaysayan o ang history mahitungod niining kapistahan sa adlaw sa mga adlaw sa mga santos, no? Ato sa ning tukion mga higala kung kinsa man gyoy gauna-una niini, no? Mahitungod niining pagsaulog nato sa adlaw sa mga santos. Mao ni atong tukion. Niya kitay basahon mga higala, usa kini siya kasaysayan dinhi mga igsoon mahitungod niining kinsay gauna-una nining adlaw sa mga santos, no? Ato ning tukion kung kinsay gauna-una niini. Ato usang tukion ang history niini. Sa di pa ta mo abot og Biblia, no? Kining mga laing relihiyon mingon magyud basa sa Biblia brad. Ayaw ng history, unya sa ato sa ning tukion, ato sa ning hisgutan mahitungod kung kinsay ga una-una niining ingnon natog pagsaulog niining mga santos. Sa di pa ta mabot sa Biblia. Okay. Giingon din ni mga higala sa Binisaya na ang pagsugod, no, ang pagsugod nga ang Santa Iglesia nagsaulog sa iniusang adlaw alang sa mga santos mao ang unang magtotoo nga Kristyanismo. Mao si kinsa man si San Basilio, no, sa nga taga Syria niadtong 397 AD. Sa ato pa di mga higala nga ang nag-una di ang nagsaulog, no, kini ding ang nagpractice ang nagpractice diini sa simbahan Katoliko, ang nagsaulog sa santos adlaw sa mga santos mao si si Basilio nga taga Syria niadtong 397 AD ngadto sa ubang mga diocese alang sa maong katuyuan mga higala. Unya pag-abot ni Papa Bonifacio mga higala, no, pag-abot ni Papa Bonifacio, nagpahinungod siya sa adlaw sa tanang mga santos. Pag-abot ni Papa Bonifacio. Muna nga ang pagpili sa Nobyembre 1, nahitabo nga Nobyembre 1 mao ang official nga buwan nga handumon ang tanang mga santos, mao si Papa Gregorio III mga higala, no? Muna dinhi mga higala giklaro diri mga higala si Papa Gregorio III niadtong 731 ug 741, no? Iya kanang gipahinungod sa usa ka oratoryo sa original nga basilika ni San Pedro. Mao na nga ang pagpili sa buwan Nobyembre og Pitsa 1 mao na si Papa Gregorio III niadtong 731 741 mga higala nga nagpahinungod siya sa usa ka oratoryo sa original nga basilika ni San Pedro mga higala nga ang gibuhat ni Papa Gregorio nga tanang mga martir
tanang mga santos nga gipamatay, gipanglutos tungod sa pagsangyaw sa kamatuoran, gipang punggutan sa ulo, gipanglawg sa leyon, gipangdauban nga buhi, tanang mga martir, mga santos sa atong simbahang Katoliko, gisaulog ni Papa Gregorio III mga higala. Kay kung usa-usaon man gud nato silag sa ulog, dili maato. Dili makaya sa simbahan nga usa-usaon silag sa ulog. Kay pirting daghana. Nilibuan ka mga santos nga gipamatay mga igsuon, no? Nilibuan ka mga santos nga gipamatay, no? Sa panahon nga si Emperador Diocletian, kani si Diocletian mga higala, usa ni siya ka emperador sa Roma nga pagano kaniadto. Sa mga tuig 284, 305, gipang ihaw, gipamatay ang dili maihap nga pirting daghana nga mga magtotoo mga higala. Panahon ni Emperador Diocletiano, tuig 284, 305, dili maihap nga mga santos, dili maihap nga mga martir nga gipamatay sa pagtuong Katoliko mga higala. Unsay mga relihiyon ato? Katoliko mga higala. Kinsay nagpatay? Way lain mao si Emperador Diocletian. Pirting daghana nga mga martir, mga santos, ang uban gani gipanglawg sa leyon, ang uban gani gipangdauban, gihimong kalingawan dito sa Roma, gipangdauban nga buhi, no? Ang uban gipanglawg, ang uban gani gipanglansang. Pirting daghanang mga santos nga nangamatay mga higala tungod lang sa pagtuo nila ni Kristo og sa pagpanalipod sa simbahang Katoliko. Mao na nga ang uban gipanglungguan sa ulo. Daghang gayong mga dugo sa mga balaan nga niagas diha sa Roma mga higala sa panahon ni Emperador Diocletiano sa tuig 284, 305 mga higala. Mao na tungod sa dili maihap, tungod sa kadaghan nga mga santos nga gipamatay sa panahon ni Diocletian, gisaulog sa simbahang Katoliko ang dili maihap nga mga santos. Kay kung usa-usahon man guni nato, kung tagsa-tagsaon man guni nato sa ulog ang ilang kapistahan, dili maato. Tungod sa kadaghan, ang uban dili na matiman-an. Tungod sa kadaghan, di na matiman-an ang pizza, kanus agi pamatay, unsang kuana, ana ba? Tungod sa kadaghan, dili maihap ang mga santos nga gipamatay diha sa pagtuong Katoliko. Mao na nga ang simbahan mga higala mihatag og buwan og pizza aron sa ulogon ni silang tanan. Ingnon nato mga higala, tingbon silag sa ulog. Mao na nga gipili ni Pope Gregory III nga kanang buwan sa Nobyembre 1 mao kana ang selebrasyon, kapistahan sa tibuok mga santos mga higala. Dili man na parehas ni Pedro Calungsod nga duna kitay buwan o pizza nga gisaulog nga exclusive ra para ni Pedro Calungsod. Like for example, Senyor San Roque, buwan sa Septembre, San Agustin. Mao ng mga santos nga exclusive ra kayo ang ilang kapistahan. Pero doon na gyoy pagsaulog nga tinibuok mga higala. Mao nang gibuhat ni Pope Gregory III mga igsoon. Nga gisaulog ni Pope Gregory III tanang mga santos sa simbahang Katoliko gitingob, gihiusa pagsaulog sa simbahan mga higala. Kinsay naguna-una niini? Una si San Basilio, og ang pagpili na sa official nga buwan og pizza mao si Pope Gregory III mga higala. Unsa may hinungdan? Tungod kay daghang mga santos nga nangamatay tungod sa pagtuong Katoliko, gisaulog sa Santa Iglesia ang dili maihap tungod sa kadaghan nga mga santos nga nangamatay mga higala. Tungod sa ilang kamatayon mga higala, tungod sa ilang pagsangyaw sa kamatuoran, tungod sa pagsaksi sa ilang giwali, wa sila'y kukahadlok sa pagpakamatay. Bahalag ilawg sila sa leyon, bahalag dauban silang buhi, bahalag panit-panitan sila, basta masangyaw lang ang kamatuoran. Unya, madipinsahan lang ang pagtuong Katoliko, bahalag patyon sila. Malipay man silang patyon. Kay kanindot anang patyon sila para makauban din sila sa Ginoo. Mao na mga igsuon ang mga martir kaniadto wala sila'y kokahadlok. Bahalag patyon sila. Malipay silang patyon. Kaya nga naman, kay kung mamatay sila, siguro sila mahilangit.
uban na nila ang Ginoo, makakita na sila balik sa Ginoo mga higala. Kay doon nagoy usa ka history mga higala, nga sa dili pa sila patyon mga igsuon, presohon man to sila, sa dili pa patyon, inig bispiras pa ana, niya ng adlaw niya, ugma patyon sila, ang Ginoo matud pa sa history mga igsuon, sa early Christian history, ang Dios, si Kristo magpakita sa mga early Christian. Ligunon sila ni Kristo, ingnon sila nga ayaw mo kahadlok. Ayaw mo kahadlok sa kamatayon. Ang Ginoo mismo mga higala magpakita nila anang gabhiuna. Inig ugma ana patyon sila, ilawog sila sa leyon. Niingon ang Ginoo, nagpasalig nilang Ginoo, bahalag patyon mo. Bahalag ihawon mo. Pasaligan ta mo. Makauban mo nako sa langit. Muna ang mga early Christian kaniadto dili mahadlok, muatubang sa kamatayon. Dili mahadlok, muatubang sa paglutos. Kay ikalipay nila nga mamatay sila mga higala kay makauban na nila ang Ginoo. Mao na mga igsuon nga mao na ang Nobyembre 1 gipili kana sa simbahang Katoliko nga magsaulog mi sa tanang mga santos. Tinibuok nga pagsaulog. Mao na mga higala, mao na say kasaysayan. Karon ang atong mga higalang mga protestante mga igsuon mainiton kayong nagsupak niini. Kay matud pa nila nga wala kunoy mabasa sa Biblia nga sa ulogon og handumon ang mga santos. Mga higala, balikon ko. Ang kanang paghandom namo sa mga santos, mao kana ang among kapistahan ngadto kanila. Nganong among gisaulog tungod sa ilang kamatayon, tungod sa ilang pagwali sa maayong balita mga higala. Among gipasunuggan ang ilang kamatayon mga igsuon. Tungod kay namatay sila sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Pagpanalipod sa simbahang Katoliko, namatay sila mga higala nga martir. Among gipasidunggan ang ilang kamatayon mga igsoon. Sa unsang pamagi, pinaagi sa among kanang pagsaulog sa ilang pista. Mao na ang among pagpasidungog sa mga santos, pinaagi sa pagsaulog sa among mga pinaagi sa pagpista, mao kana ang among pagpasidungog sa mga santos. Sa ilahang kamatayon sa mga santos gisa amo silang gisilibrar mga higala. Nga lisod ba na sabton? Nga maingon na yun sila mga higala, naa ba na sa Biblia nga pasidunggan ang mga santos? Okay, atong basahon ang balaang kasulatan mga higala o atong paklion ang Biblia kung wa ba gyud sa Biblia? Ha? Atong paklion ang balaang kasulatan mga higala kung wa ba gyud sa Biblia? Oh, niya atong basahon mga higala, atong basahon ang balaang kasulatan. Kung naa ba gyud sa Biblia nga sa ulugo na to ang mga kapistahan. Ha? Niya kapistahan sa mga santos. Una atong paklion kining sirak. No? Ang dako magong problema ani mga igsuon, kining mga higala natong mga protestante, gitangtang ni nilang sirak. Nganong gitangtang ni nilang sirak sa Biblia? Tanawa ng Biblia sa mga laing relihiyon, wa gyud nay sirak. Kay ngano man, ilaha kanang gitangtang gikagis na nila kay ngano man. Kay gusto sila mulihay sa mga pagtulunan sa Katoliko. Kay do naman goy nasulat sa sirak nga pabor kaayo sa Katoliko nga doktrina. Mao ni nga kani si Martin Luther pirti pong brayta ani. Kay pari man siya kaniadto. Karon kay pari man nakabasa si Martin Luther kaning naa sa libro sa sirak nga daghang mga doktrina nga gihisgutan diri nga pabor sa Katoliko. Mo na nga nagdali-dali siya og kagis og pagtangtang aning sirak. Mo ni nga kining mga protestante karon, kining mga born again, Iglesia ni Kristo, Sabadista, Iglesia sa Dios, tan-awa ng ilang Biblia wa gyud nay sirak. Kay ngano man, kay ila kanang gitangtang kana nilang sirak. Tungod kay mulihay sila sa mga pagtulunan sa Katoliko. Kay kung di magunin nila tangtangon ang sirak mga higala, kung magdebate na ang Katoliko ug laing relihiyon, maapiki man gyud ni sila. Kay ngano man, kay ang sirak mga higala dunay mga nahasulat sa sirak nga pabor sa Katoliko. Okay, atong basahon ang sirak 44. Kung dili ba nato angay pasidunggan ang mga santos, ang kaproblema ani nila wala sila'y sirak. Ang ilang Biblia walay sirak. Kay gitangtang nilang sirak. Kay matud pa nila nga dili kuno appeal, dili kuno inspired, dili kuno ni inspired by God. Wala kuno appeal sa Biblia. Usay walay appeal sa Biblia.
Apil man sa Biblia, tanawa o, na magani sirak ang ako o. Maingon mo way apil ang sirak sa Biblia, kay ni day naman ni sirak. Akong gibasa Biblia. Sa inyo ang hunahuna, way apil ang sirak, kay inyo magong gitangtang. Muna makaingon mo nga way apil ang Biblia, ay walay apil ang sirak. Kay sa inyo ang Biblia, inyo namang gitangtang, muingon gumugoy apil. Pero kaming mga Katoliko o, rawan, maingon mo o, Biblia man ni o. O, Biblia man ni. Ano na lagi ni sirak. Kamu moingon mo goy apil ang sirak, kay inyong gitangtang. Marukoy mamong dako, dara, atong masahon. Sirak 44:1. Unsa may giingon din busa pasidunggan ta karon ang mga taong balaan o Dios nun o ang atong mga katigulangan nangagi ug mga kaliwatan. Mga tao nga pasidunggan pag-ayos Ginoo, diha kanila nakita ang iyang halangdon sukad sa sinugdan. Klaro ana mga higala. Kaklaro ana nga mismo unsay giingon sa balaang kasulatan, busa pasidunggan ta ang mga taong nga mga balaan og Dios nun. Unsay giingos Biblia, pasidunggan ta ang mga balaan nga tao, mga Dios nun nga tao, pasidunggan nato. Unya ngano kamong mga laing reliyon di mo nganon dili mo magpasidungog sa mga balaang nga tao? Di ba? Kay para ninyo Dios ra joy pasidunggan. Mao na inyong nakatunan nga Dios ra joy pasidunggan, pero kung basahon ninyo ang Biblia, ang Ginoo wala magbawal pagpasidungog sa mga balaan. Sa mga santos ba? Mao na mga igsuon, ay ang inyo magunguno na basta maghisgot og santos ribulto. Lahi sana. Lahi sana nga topic. Lahi ang santos, lahi pod ang ribulto sa santos. Kay kamo mga laing reliyon basta maghisgot mig santos, ang inyong masusi yung na ribulto kahoy, di na mao. Lahi sana nga topic. Karon, atong malikog basa. Busa daygon ta karon ang mga tawo nga balaan o Dios nun, o ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan, mga tao nga pasidunggan pag-ayo sa Ginoo, diha kanila nakita ang iyang kahalangdon sukad sa sinugdan. Klaro ana, mabasa sa Biblia nga mismo ang Ginoo nagpasidungog sa tao nga balaan. Ya kita pa kaha nga tao lang, di ta magpasidungog sa mga balaang tao. Mao na nga kaming mga Katoliko wala mi masayop sa among pagsaulog sa kapistahan sa mga santos. Kay kanading kapistahan sa mga santos, mao kana ang among pagpasidungog kanila tungod sa ilang kamatayon mga higala, tungod sa pagsangyaw sa kamatuoran, among gi saulog ang ilang kamatayon sa mga santos. Ang mga santos gisaulog na mo ilang kamatayon, pinaagis tungod anang ilang gihimo mga higala. Pariha ra guna siyag bayani. Pariha ra guna nagbayani mga igsuon ba sama ni Dr. Jose Rizal. Mga bayani, dili ba sa ato ang kalendaryo do naman gyoy pizza o buwan nga sa ulogo nato ang kanang gitawag natog Heroes Day, kapistahan sa mga bayani. Ngano man ato mang ay kapistahan, nganong ato mang giselebrar kanang gitawag natog Heroes Day, kanang adlaw sa mga bayani, tungod sa ilang gihimo mga bayanihong buhat. Sama ni Rizal, gisaulog nato ang adlaw ni Rizal tungod sa gibuhat ni Rizal. Pero kanang ilang gipangbuhat kalibutanon na kay na. Pero ngano ato man ang gipasidunggan lagi ang mga bayani? Ngano ang atong mga bayani gipasidunggan malagi na sa atong gobyerno tungod sa ilang gipangbuhat, di ba? Tungod sa ilang mga gipangbuhat nga mga bayanihon nga buhat. Pero kana ilang gibuhat mga kalibutanon ra na. Sama ni Rizal, Apolinario Mabini, mo na nga dunay mga gisaulog ang adlaw sa mga bayani. Nganong gisaulog tungod sa ilang mga gipangbuhat. Di ang buhi pa sila sa kalibutan, doon na sila yung mga maayong buhat nga gibuhat diri sa ato ang sa nasod. Ingon ana usab ang mga ingon ana usab ang mga santos. Like mga santos, ang mga santos mga higala nakalahi lang sa mga santos, ang ilang gipangbuhat mga Dios nun. Mga pagwalis maayong balita, ilang gisangyaw ang maayong balita ni Kristo ngadto sa mga tao. Hantod ang uban wa kauyon, gipamatay sila, gipapunggutan sila sa liog tungod anang ilang gipangbuhat. Kay maayo man ilang gipangbuhat nga nagwali sila sa maayong balita, ilang gipangtudloan ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Uni ang uban wa kauyon sa ilang giwali, gipamatay sila, gipanglungguan sila sa ulo tungod anang ilang gibuhat. Ato silang pasidunggan tungod anang ilang gihimo. Unya pangutana, naa ba na sa Biblia?
Biblical ba na nga atong pasidunggan ng mga santos? Dako kayo biblical. Makaingon jud kog, yes, mabasa jud sa Biblia mga higala. Ang problema ninyo, wa mo'y sirak kay inyong gitangtang. Maunang di mo kabasa kay wa mo'y sirak ang inyong Biblia. Dara o, balik ko na kog basa para gyud masuod sa inyong utok. Dara, busa daygon ta karon ang mga tao nga balaan o Dios nun. Og ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan, ang mga tao nga gipasidunggan pag-ayo sa Ginoo, diha kanila nakita ang iyang kahalangdon sukad sa sinugdan. Sa ato pa mga higala, sa maong sitas nga gibasa nako, mabasa gyud litra por litra nga pasidunggan ta ang mga taong balaan. Mao na ang mga Katoliko igo ra pud nagtuman. Igo ra pud nagtuman ang Katoliko sa nasulat sa Biblia. Kay ang Ginoo gun nagingon, pasidunggi ang mga balaang tao, mga Diyos nun nga tao. Kana mga santos, dili din na Diyos nun. Usab din na sila mga yawanon. Kana ilang gibuhat, mga Diyos nun mo na. Gawali, maanggiampuon kayo. Ha? Manimbahon kayo, dili din na Diyos nun. Sa ato pa unsay gingon sa Ginoo, daygon ta karon ang mga taong balaan ug Diyos nun. Nya unsay gingon dinhi sa bersikulo 2, ang mga tao nga gipasidunggan pag-ayos Ginoo. Sa ato pa mga higala, mismo ang Ginoo nagpasidungog sa mga balaan nga tao. Hunahunaan ninyo mga higala, ang Ginoo manggani nagpasidungog sa mga balaang tao? Mga santos ba nagpasidungog manggani ang Ginoo nila? Kita pa kaha nga tao rata, di ta magpasidungog nila. Mao na hinugtok mga higala, pamalandungin ninyo. Ang Ginoo gani mismo nagpasidungog sa mga balaang nga tao? Ya kita pa kaha nga tao lang? Kamo pa kaha mga protestante lang? Kamo kaha mga iglesia sa Dios lang, mga dating daan ra, kamo pa kaha nga tao lang. Sa ngilngig pa mo sa Dios, ngilngig pa mo sa Ginoo, nga ang Ginoo mismo nagpasidungog manggani sa mga taong santos. Mao na mga higala. Mao na nga kiniding among pagpasidungog sa mga santos. Inig Nobyembre 1, naagid siya sa balaang kasulatan. Anaagyoy basihan sa Biblia. Okay? Unya, muingon sila nga, ay wala may mabasa diha brad, Nobyembre 1. Natural, di yun na mabasa ang Nobyembre 1. Kay kini magong atong Biblia, dili man ni kalendaryo. Di ba? Muingon sila na, di mabasa diha brad, nga Nobyembre 1. Natural, di yun na kabasa, Nobyembre 1. Kay tungod, kay ang Biblia na to, dili man kalendaryo. No? Di man kalendaryo. Kung mangita kag Nobyembre 1, atos kalendaryo, kay naay mabasa. Pero ang punto lang din hiba, mapruibahan na to sa Biblia nga pasidunggan na to ang mga santos. Nya kinsa mong magsupak-supak ana. Di ba? Oh, mismo ang Ginoo. Nya sa unsang pamaagi pinaagi sa ilang kapistahan. Oh, kamo na may pista. Wa mo pista. Nya na ba nas Biblia nga magsaulog ta sa pista? Na atong basahon ha. Unang Korinto 5:8. Okay, atong basahon. Kaya kini magong mga laing reliyon, hilig na ba kini sila litra po litra? Mingon din sila, asa babasa, magpista. Sige atong basahon. Unang Korinto 5:8. Okay. Atong basahon. Unang Korinto 5:8. Dara, Biblia gyud. Biblia gyud. Nagingon nini, busa himuo nato ang pista. Sa ulugon gihapon nato ang pista. Sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala. O kalawayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli o kamatuoran. Naagyo day mabasa mga higala? Unsay mabasa dinhi? Busa himuo nato sa ulugon ta ang pista. Naagyo di ay pagsaulog sa pista. Unsay giingon ni Pablo? Unsay gingon Pablo, sa ulugon ta ang pista. Kinsay namulong niini si Pablo. Kay sulat man ning Pablo unang Korinto, siya gyud namulong ani. Karon si Pablo nagingon, sa ulugon ta ang pista. Si Pablo mo namulong ana. Sa to pa si Pablo mismo, apil di ay siya. Kay ana ko siya sa ulugon ta. Wa man moingon si Pablo nga sa ulugan ninyong pista ha, wa koy labot. Di ko magsaulog sa pista, wa man moingon si Pablo. Niingon si Pablo sa ulugon ta. Sa to pa apil si Pablo og sa ulog sa pista. Mao na nga kaming mga Katoliko,
dili sayop ang pagsaulog sa pista. Dili sayop. Kay mismo si Pablo nag-ingon sa ulugon ta ang pista mga igala. Pero ang pagsaulog sa pista dili sa mga kalawayan, sa kadautan, dili na apil sa pista kanang kalawayan, disco, sugal, baile wa nay labot sa pista. Ang naara sa pista, ang labot ra sa pista, misa, nobina, rosaryo og prosesyon, mora nay labot sa pista. Ang ubang mga laing relihiyon miingon, asos, kamong mga Katoliko magpista na ay patay. Mga Katoliko na pista, na disco, na sugal, na tari. Mo na inyong pista? Mo na balaan nyo? Mo na inyong pista sa mga santos nga na ay tari, na magpatay, na magdinunggabay? Mo na iwa ninyo masayri. Ang kanang pista mga higala, miingog itag pista kasaulugan na sa balaan. Di ba? Miingon gani ka kasalugan sa balaan, wala gyud nay labot ang mga dinautan diha. Nya brad ngano na may disco lagi brad. Aw kanang disco kabubuton na sa mga barangay. No, barangay ba? Kagustuhan na sa mga barangay, mga opisyalis. Ila masad na. Natural na di laim sa kay ana. Wala nay labot sa kapistahan. Ni kompetensya na lang sila diha. Murag ni sakay na lang sila ba? Kay inana ra bagyo na. Kung naay kalihukan sa Panginoon, sa kalihukan nga pangkalibutanon, ilang kompetensiyaan ba? Pero ayaw na nga apila sa pista. Disakay na lang diha sila sa kapistahan. Mauna, pero ang kanang disco, baile, magdinunggabay, kanang magsugal, magtari, apil ba na sa pista? Walay labot na sa pista eh. Mura lang na sila, ingno na to, ni kompetensya ba? Murag nisakay na lang sila diha ba? Pero wag yun ay labot sa pista. Kay, ang kapistahan manggod mga higala, ang labot ra manggod sa pista, kanarang misa, nobina, rosaryo, o prosesyon sa mga balaang tao. Maura na siya labot sa pista. Pero kung maghisgod na ka ng disco, baile, na mga hubog, na magdinunggabay tungod sa pista, wala na nailabot. Wala na nailabot sa pista. Kuan na sa barangay na nga tulubagon. Kaya naman yung mga barangay nga magpadisco. Mo na mga higala, mo na ayaw nyo pasanginli ba nga, mingon mo nga, ay tungod kay mauman ang pista sa Katoliko na magigubot, ay di ayaw pasanginli. Ayaw pasanginli. Wala labot sa pista nga na magdinunggabay. Ayaw na, wala na labot sa pista. Kay ang naara sa among kapistahan, pagsaulog sa misa, pagsaulog sa kinabuhi sa mga santos, pagrosaryo, pagprosesyon. Maura na siya. Kung doon na pa may disco diha, wala na nailabot sa barangay na nangakalihukan. Misakay na lang ang mga barangay diha. Okay, dito na pukusan mga higala. Sa ato pa mga higala na ay pagpasidungog sa mga santos o naapoy kapistahan mga higala. Naanagyo din na sa Biblia. Busa, wala masayop ang Santa Iglesia nga nagsaulog sa adlaw sa mga santos. Naagyo din na sa Biblia mga higala. Now, karon, kay ato namang nasubay ang Nobyembre 1. No? Ayaw na lang mo pangita diag na bay mabasa Nobyembre 1. Ayaw, dili na makita ang Nobyembre 1 sa Biblia kay ang Biblia dili man na kalendaryo. No? Kung gusto mo Nobyembre 1 na kalendaryo ta diri ah. Ha? Natay kalendaryo diri. Okay, sunod mga higala. Anhita sa Nobyembre 2. Kini gitawag na tuog unsa man ni? Unsa man ning Nobyembre 2? Ato kining unsa man Nobyembre 2? Natural buwan gyud na. Ang kapistahan sa tanang mga magtotoo nga nangamatay na. Ari na ta. Okay? Ato na ning tukion. Kung wa bagyod sa Biblia nga handumo na to ang nangamatay. Kay kita manggong mga Katoliko, kita ra man gyud ang simbahan nga naghandom sa nangamatay. Kay with due respect sa mga dili Katoliko, wala naman sila paghandom sa nangamatay. Di ba? Kanang mga Iglesia ni Cristo, kanang mga Protestante, kanang mga iglesia sa Dios, kanang tatindaan. Kung mga matay na ilang mga membro, mura ra nag-iro. Nga hindi kamatay nila, ilubong lang na diretso, dili na nila handumon, di na nila, wala na gyud na. Doon ako'y nadunggan mga higala sa live paghapon. Nganlan tani? Mas maayo tani nganlan, kaya nga naman, gibirahan niya maayo ang Katoliko. Sa umabot nga sa tungod aning atong kalag-kalag, iyang gibirahan gyud. Kining atong kalag-kalag. Matod pa kuno niya nga kini kunong atong paghandom sa ngamatay wa kuno sa Biblia. Matod pa kuno niya unsa kuno'y koleksyon pa nianang nangamatay na.
Kani si Roniel Nunez ba? Usa man ni ka UPC. Usa nang UPC? United Pentecostal Church. Naminaw ko siyang live paghapon. Iyag yung gibirahan pag-ayo ang Katoliko. Kay matod pa kuno niya nga kung ang tao diyang mamatay na, wala na tay koneksyon ana nila. Tanawa ha? Wala na kuno tay koneksyon nila. Ngano pa kunong ato pa silang iampo? Kay patay na gud sila. Di ba? Doon na pa siya gigamit nga tekstos Biblia nga kunuhay mo suporta sa iyang giwali. Ang iyang gigamit Ecclesiastes 9:5-6. Ato ning basahon. Ato sa ning basahon iyang teksto. Kay bintahan mo gyud ning ato ning basahon iyang teksto ba? Ato sa ning kwaon ning Biblia na to nga King James ha. Okay. Ato ning basahon. Kay nigamit man guni siya og teksto. Matod pa niya gibirahan niya maayo. Kining atong kalagkalag. Matod pa kuno niya kung ang tao na kunong mamatay na, dili na nimo pa iampo. Iampo pa din nimo aron maluwas. Kung gusto ka maluwas, samtang buhi pa ka pagbuhat og mga maayo kay naa pa diha ang imong kaluwasan. Kung mamatay na ka, dili na ka kinahanglan pa iampo aron ka maluwas. Kung gusto ka maluwas, samtang buhi pa ka pagbuhat og minaayo. Anawa ha? Unsa ni ka kuaning tawhana? Iyang gitugan mga higala katunga ra gyud. Katunga ra gyud nga kamatuoran. Sakto man sa nang iyang giingon nga samtang buhi pa ka paningkamot og buhat og maayo para maluwas, sakto man na. Pero katunga ra na iyang giwali, wala niya itugan ang kinatibuk-an. Tanawa ha? Iyang gigamit ang Ecclesiastes 9:5-6. Ato basahon. Kay matod pa kuno niya kung ang tao mamatay na, wala na koneksyon ang mga buhi sa mga patay. Nya kay wa may koneksyon, ayaw na pamisahi. Mao mo na iyang gamiton. Ato kunong basahon ang Ecclesiastes 9:5-6. Kay maura ba ni ang iyang teksto nga gisay? Ato ning basahon ha. Ecclesiastes 9:5-6. Kay bitahag yun ning ato ning basahon ning mga teksto nilang gamiton ba? Kay kanila ba sila magpataka ra ba ni sila kutlos teksto unya dili day haom sa ilang giyawit. Okay, ato ning basahon. Ecclesiastes, Book of Ecclesiastes 9:5-6. Okay. Ato ning basahon mga higala kay kining ila manggong gipangwali mga igsuon. Ato og yun ning pangtubagon ning ilang mga gipangwali kay kini manggod sila kung di ni sila tubagon mura ra manggod ni sila og correct. Mura ni sila MCWD ba? Unsa nang MCWD murag correct pero wrong di ay. Mo na mga higala no? Mo na nga ato ning tukion ni mga higala ha. Ato sa ning paklion ng Ecclesiastes mga igsuon kay dugay kinakitaan. Okay, dara. Ecclesiastes. Dara ha. Muna mga igsuon. Importante jud kitang mga Katoliko magtuon jud tas mga pagtulon-an sa atoang simbahan. Aron dili ta daling mailad nining mga tawhana. Ecclesiastes 9:5. Mao ni ang gigamit sa atong higala nga si Brad Roniel Nunez nga kung ang tao kunong mamatay na, kita kunong mga buhi wala na tay koneksyon sa mga patay. Dili na kuno nato sila iampo kay wala na gutay koneksyon ana nila. Sige atong basahon na. Dara, ingon ni nato mabasa. Kay ang mga buhi nahibalo nga sila mamatay. Apan ang mga patay wala na nahibalo. Wala na nahibalo o bisan unsa nga butang. Ni aduna pa sila'y bisan unsa nga ganti. Kay ang handumana nila nahikalimta na. O moingon siya tanawa ra brad. Kung ang taong mamatay na wala na nay kahibalo. O di ba? Wala na nay kahibalo. Ang handumanan hikalimta na. O moingon sila kalimtan lagi brad. Anong sige mo maghandom aning nangamatay? Di ba? Mga higala timan ang teksto niyang gigamit wala gyud giingon dinhi nga dili na iampo ang nangamatay. Walay giingon dinhi.
Tanawa, balik ko na to basa ha. Kung giingon ba dinhi nga dili na iyang pong nangamatay. Matud pa dinhi kay ang mga buhi nahibalo nga sila mamatay. Apan ang mga patay wala nay nahibalo o bisan unsa nga butang. Ni aduna pa sila bisan unsa nga ganti kay ang handumanan nila nahikalimta na. Tanawa ang iyang tekstong gigamit. Doon na ba'y mabasa dinhi nga ayaw na nyo iampo ang patay? Ha? Na ba'y mabasa diri nga dili na iampo ang patay? Wala. Gisaysay diri sa maong sitas nga kung ang tao mamatay, ang lawas niya mga higala wala na gyud na mahibaluan. Nya ikaduha, ang iyang panumduman mga hanaw. Kay ngano man kay ang tao mga higalan, ang iyang lawas madunot man na dito sa lubnganan. Ang atong lawas madunot ilubong sa lubnganan, mga hanaw gyud ang atong panumduman. Kay kining atong lawas madunot man mao ni gipasabot sa Ecclesiastes. Pero wala mo ingon diha nga ayaw iampo ang nangamatay. Wala. Laktod pagkasulti kana ilaha lamlam ra ng ilaha kanang moingon sila nga ayaw na iampo ang nangamatay. Ila ra mo ng lamlam. Wala man na sa sitas nga ilang gigamit. Basaha gani mga higala. Basaha gani sa Ecclesiastes 9:5, di ba? Wa gyud giingon diri nga ayaw iampo ang nangamatay. Wala giingon diri oy. Ilang gipun-an ang teksto. Ilang gipun-an. Ang giingon dinhi ang mga patay mga higala, ang ilang lawas, mga hanaw, mga dugta. Kay repirido man na sa lawas. Naman na sa Salmo 39. Unsa gingon sa Salmo 39? Atong basahon na Salmo 39. Mao ni ang bot pasabot ana. Dara Salmo 39. Unsa nga ginansya nga naa sa akong dugo, sa diha nga ako manaog ngadto sa lubnganan, ang abog ba muday kanimo? Kini ba mo pahayag sa imong kamatuoran? O tanawa, mao nay bot pasabot sa Ecclesiastes nga kung ang usa ka tawo, ang lawas sa tawo munaog na ginis lubnganan, wala na gyunay kahibalo, mahanaw ang iyang panumduman, reperido na sa lawas. Pero wala giingon dinhi nga dili na yampo ang nangamatay. Bi asa ko na mabasa diha bi sa inyong sitas bi nga dili na yampo ang nangamatay. Kay duda ko kanang inyong giingon nga dili yampo ang nangamatay, inyo harag yun na. Ba ra gyud na ninyo, wa gyud na mabasa sa sitas sa Biblia. Mao pitaw nga ako nang gipost sa akong FB nga duna bay balaod nga nagsugo nga mabasa sa Biblia nga dili na yampo ang nangamatay. Bi asa mabasa nga dili yampo ang nangamatay. Ang Ecclesiastes 9:5-6 way mabasa nga ayaw nyo ampo ang nangamatay ha, ayaw ninyo iampo, walay mabasa. Ang mabasa sa Ecclesiastes 9:5-6 nga ang tao nga mamatay na ang iyang lawas natural, mahanaw gyud iyang panumduman kay madunot man ang iyang lawas. Pero timan ang tao dunay kalag. Timan niya dunay kalag ang tao. Ano mingon man kog dunay kalag ang tao? Kay naa kana sa balaang kasulatan mga higala. Naa kana sa balaang kasulatan. Na ba tay examples Biblia ni ana? Duna. Niya tay examples Biblia ni ana Lucas 16:19-21. Lucas 16:19-27. Nga dunay dato og dunay kabos nga ginganlag Lazaro. Dihang namatay ang dato. Sa to pa namatay. Og ang kabos nga si Lazaro namatay. Pagkamatay sa dato, impas na batanan? Wala na batanan? Duna siya giatubang nga silot. Nya unsa man to? Iyaha ba tong lawas? Dili kay ang lawas namatay man. Kay gingon man dito og namatay ang dato. Namatay nya katong gisilutan dito sa impierno. Iya ga po ditong lawas? Ang iyang lawas namatay man. Way lain. Ang iya hatong kalag. Sa to pa masabot na to mga higala nga dunay gyud ay kalag ang tao. Dunay kalag ang tao. Mao na mga higala nga kanang adlaw Nobyembre 2 atong handumon ang tanang mga kalag mga igsoon. Gitawag kana siya og the commemoration of all the faithful departed. Ang paghandom sa tanang mga magtotoo nga mipanaw na mga higala. Nganong mga magtotoo man? Kadtong mga nangamatay nga nagatuo ni Kristo mga higala. Ginahandom anang adlaw mga igsoon. Ginahandom anang Nobyembre 2. Nya sayop ba di ay kung handomon na to nangamatay? Dili sayop. Kay mismo ang Ginoo nagsulti niya na
nga handumon ang nangamatay mga higala. Niay Biblia. Ang Ginoo masayop ba sa iyang gisulti o dili? Tubag. Kamo mga laing reliyon nga kanunay magyumong magsupak nining paghandom sa nangamatay. Pangutana, nasayop ba ang atong Ginoo sa iyang pagsulti sa Sirach City 33? Nasayop ba ang Ginoo? Wala. Mingon siya, nasayop. Masayop din ang Ginoo? Sayop sa din ang Ginoo mga higala? Imposible kay masayop ang Ginoo. Okay. Atong basahon ang Biblia kung wala bagyo'y mabasa nga atong handumon ang nangamatay. Atong basahon ang Sirach. Okay, Sirach. Ang dako ugong problema ani nila, wala ni sila'y Sirach. Kay ila ra gining gitangtang. Kay nga naman kay doon na lagi nasulat sa Sirach nga dili pabor sa ilaha. Doon ay nakasulat sa Sirach nga pabor kay sa Katoliko mo na ilag yun ang tangtangon kay nga naman. Kay maagtang man sila ni. Maluka pa man sila ni. Ato basahon na Sirach City 33. Ingon ni atong mabasa mga higala. Gingon ni panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi. Og ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Klaro ana mga higala. Balik ko na kong basa Panghatag kanunay sa tanang mga buhi. O gayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Naagyoday paghandom sa nangamatay mga higala. Tanawa naagyoday paghandom sa nangamatay. Ang problema ninyo wa mo'y Sirach kay inyong gitangtang ang Sirach. Kay nga naman kay hadlok mo maagtang, hadlok mo malukapa. Muna nga inyong gitangtang ang Sirach. Pero ang Sirach apil pas Biblia, apiloy nanagod apiloy kay na Biblia guni akong gibasa. Nya na may Sirach. Kamo ray moingon way apil kay ang inyong Biblia wanay Sirach kay gitangtang ninyo. Mao na mga higala. Karon, ang Ginoo may nag-ingon nga ayaw kalimti paghandom sa nangamatay. Pangutana, sayop ang Ginoo niya na o sakto? Mingon siya sakto o mana? Daog. Kung sakto man di ay nganon di man yo handumon. Nya karon, kay naa man day sa Biblia nga handumon ang nangamatay. Karon moingon sila na day mabasa di abrad Nobyembre 2 handumon sila. Wala na tay mabasa ang Nobyembre 2 kay ang atong Biblia dili man na kalendaryo nga makitang Nobyembre 1, Nobyembre 2, dili man inana. Sayop na siya nga pangutana. Mabasa bas Biblia brad nga handumon Nobyembre 2, dili na mao. Kung gusto mo Nobyembre 2 tan-aw ang kalendaryo sa inyo naa diha Nobyembre 2. Pero ang pagtulunan sa paghandom sa nangamatay naa sa Biblia. Ang pagtulunan sa paghandom sa nangamatay anaa gyud sa Biblia mga higala. Klaro kay na Karon pangutana. Kay naa may sugo ang Ginoo nga handumon ang nangamatay. Na may sugo ang Ginoo nga handumon ang nangamatay. Sirach City 33. Karon kay wala man na gibutang diha Nobyembre 2 mao na wala man butangig Nobyembre 2 mao na ang simbahan nga Katoliko mao nay nagpili unsang buwana nga amo silang handumon tinibuok nga paghandom. Kay sa Biblia mga higala wala may nakabutang diri Nobyembre 2 Nobyembre 2 nga mao gyud ning adlaw handumon ni sila. Wala may nakabutang. Mao na kay way nakabutang ang simbahan na nga Katoliko mao'y nagpahigayon unsang buwana. Ang simbahan Katoliko na mao ni nagpili unsang buwana. Mao na ang buwan nga gipili sa simbahan mao nang Nobyembre 2. Nobyembre 2. Mao ni gipili. Kinsa man ta magsupak-supak sa simbahan. Nang simbahan gihatagan man og authorities Ginoo. Na mas Mateo 16, 18, 19. Kung unsay itugot nyo sa simbahan, itugot sa Ginoo. Muna gitugot sa simbahan nga Nobyembre 2 mao'y paghandom sa nangamatay. Kinsa man ta magsupak-supak. Kay ang tinuod nga simbahan gihataga mag-authorities Ginoo. Gihataga magpagtugot sa Ginoo. Kung unsay itugot sa simbahan, itugot niya. Kung unsang wala itugot sa simbahan, dili usab itugot sa Ginoo. Karon gitugot ba sa simbahan nga handumong Nobyembre ang Nobyembre 2 mao'y paghandom sa nangamatay? Gitugot ba sa simbahan? Yes, gitugot jud sa simbahan. Nya kinsa man ta magsupak-supak niya na nga ang simbahan gihataga mag-authority. Unsa nang authority katungod? Kung unsay tugutan sa simbahan, gitugutan na sa Ginoo. Unsay wa tuguti simbahan, wa na tuguti sa Ginoo. Mabasa na sa Mateo 16, 18, 19 mga higala. Kinsa man ta magsupak-supak ana? Di ba? Mao na mga higala nga kaming mga Katoliko.
wala masayop sa paghandom sa nangamatay. Mao na nga kaming mga Katoliko panahon sa Nobyembre 2, mangadto kami sa sementeryo. Mangadto big lubnganan. No kay ngano man kay amo sa silang duawon mga higala ang ilang lubnganan. Sa mahala mo kinabuhi kay bisag tuod nangamatay na sila mga higala. Part gapon ka na sila nato sa ato ang kasing-kasing. Although bisag dili na sila part sa atong panimalay kay wala na sila, dili na sila nato makita kay tuwa na sila sa sementeryo, pero part gyapon sila sa atong kasing-kasing. Mo puta na giingon nga mahal nato sa kinabuhi. Mga mahal sa kinabuhi sa tupa, mga mahal sa tupa. Bisag nangamatay na sila, part gyapon sila sa atong kasing-kasing. Mo na ato silang duawon. Bisag dili sila part na sa atong pamilya kay wala na sila diha sa atong pamilya, pero part sila sa atong kasing-kasing. Muna nga duawon na mo sila dito sa sementeryo sa ilang lubnganan kay mao lagi kay ilaha man ang adlaw amo silang duawon. Nya naa na sa Biblia nga duawon nato sila dito sa lubnganan? Naa oy. Naa atong basahon. Naa oy. Atong basahon na. Naa sa Sirak 38:16. Sa ato pa kini din gi-practice sa Katoliko biblical gyud. Dara. Sirak. Oh. Sirak. Ang problema ninyo wa mo sirak lagi. Kay inyo magong gitangtang. Dara. Sirak 38:16. Anak, hilaki ang mga patay. Pagbangutan aron pagpadayag sa imong kaguol. Ilubong ang patay human kahatagig sa insaktong seremonyas. Ayaw pakyasa. Unsa nang ayaw pakyasa? Unsa nang ayaw pakyasa? Ayaw gyud pakyasa. Ayaw gyud pakyasa. Ayaw pakyasa ang pagduaw sa iyang lubnganan. Naa gyud ay mga higala. Mabasa gyud mga higala. Ang problema ninyo wala lagi mo sirak. Kay nga naman inyo lagi nang gitangtang. Mo nang moingon mo ang sirak way labot sa Biblia, natural kay wala man na inyo nagong gitangtang. Inyo namang gitangtang. Pero apil bang sirak sa Biblia? Apil. Mao bitaw ako ning gibasa sa Biblia, oh. Gibasa na ko sa Biblia kay apil sa Biblia ang sirak. Biblia man akong gibasa, dili man ni newspaper. Atong basahon na, baliko na to basa. Isud jud sa inyong hunahuna. Atong hinayog basa. Para dayon masud sa ilang hunahuna. Dara. Anak, hilaki ang mga patay. Pagbangutan aron pagpadayag sa imong kaguol. Ilubong ang patay human kahatagi sa insaktong seremonyas. Tuldok. Ayaw pakyasa ang pagduaw sa iyang lubnganan. Klaro ana. Naagyo di mga higala ang pagduaw ngadto sa mga lubnganan. Mao na nga kaming mga Katoliko kanang mga adlaw Nobyembre 2 mo duaw mi sa ilang lubnganan kay ilaha man ang adlaw. Mo duaw mi sa lubnganan. Sa to pa karon nasayop di ang Biblia ani. Mingon sila sayop. Sayop sa dining Biblia? Ha? Masayop sa dining Biblia? Pangutana, sayop ba ang Biblia nga akong gibasa nga ayaw pakyasa paghandom sa mga sayop ba ang Biblia nga akong gibasa nga duawa ang mga nangamatay sa ilang lubnganan? Duawa? Sayop ba ang Biblia nining akong gibasa? Kay Biblia man akong gibasa. Sayop ba ang Biblia nga akong gibasa nga ayaw pakyasa pagduaw sa lubnganan sa nangamatay? Sayop o dili sayop? Mingon sila sayop. Oh, masayop sa dining Biblia? Oh, hoy. Ilabay ta ning Biblia ay kung mao ni sayop sa dining Biblia. Mao na mga higala. Kung moingon magsayop ang Biblia, daubi na imong Biblia. Sayop man kaha. Mao na mga higala nga dili kining among gihimo mga higala. Biblical gyud di ay ang pagduaw ngadto sa lubnganan. Unya, karon anhi nata sa pagampo sa atong mga mahal sa kinabuhi mga higala. Ang mga mahal na to sa kinabuhi mga higala. Ha? Matod pa, ang mga mahal na to sa kinabuhi, nagkinahanglan sila natog mga pagampo. Ha? Atong kuhaon mga higala ha, ang usa sa dokumento diri mga higala. Okay mga igsoon, pasensya kay mga higala na ko ikuha. Mga higala,
naara ninyong mutuo mo sa madili. Pero kita mga Katoliko, paminaw jud mo kay importante ni sa to ang pagtuo. Pero kamong mga dili Katoliko, bahala, supak lang mo diha. Naara ninyong di mo mutuo. Pero kining akong programa para po ni sa amo ang pagtuong Katoliko ha. Mga higala, ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Dunay uban mga higala nga wala intawon makasuod pag langit. Kay nga naman. Kay ang langit mga igsuon, naana sa balaang kasulatan nga walay makasuod sa langit kung duna kay mga sala, bisag gamay nga sala. Bisag perihara gidakon sa dagom. Di gyud ka kasuod og langit. Asa mabasa? Pinadayag 21:27. Atong basahon. Pinadayag 21:27. Ingon ni atong mabasa mga higala. Pinadayag 21:27. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga nakahimog makauulang buhat o nagbakak ang pasudlon sa syudad. Mao lamang ang mga tao nga ang ngalan na hisulat sa libros kinabuhi sa nating karnero. Klaro kay mga higala nga matud pas bala ang kasulatan nga walay makasulod sa bag-ong langit. Sa to pa, walay makasulod sa langit kung duna kay hugaw, bisag gamay lang nga hugaw, wa kay di ka kasud og langit. Kay usara man gyud ang babag mga higala nga di ta kasud og langit. Usara gyud ang babag nga di ta kasud og langit, kanira gyud sala. Mao gyud iso sa inyong nuna. Usara gyud ang babag nga dili ka kasud og langit, kinira gyud sala. Pero kung matangtang ning sala, wa gyud mubabag nimo paso sa langit. Sudyo kag langit. Karon mga higala, naaman sa Biblia nga di ta kasud og langit kung duna tay gamay nga sala. Karon, kining mga tawo nga nakahimo og gagmayng sala, naabtan sa kamatayon. Pangutana, iimpirno ba nas Ginoo? Anto ba dili? Kay ang Ginoo matarong nga maghuhukom. Busa kay matarong nga maghuhukom, silutan ng tawhana base sa iyang sala nga nabuhat. Kay naaman sa Biblia nga ang Ginoo hustisya. Salmo 7:11 kay hustisya man sa to pa makiangayon. Mo man pasabot anang hustisya, makiangayon. Sa to pa kanang tawhana nakabuhat og gamay sala, hukman siya sa angay pod ana niya. Karon kanang mga tawo nakabuhat og gagmay sala, asa man na ninyo ibutang? Kung walay purgatorio, asa man ninyo ibutang? Mingon og langit, oy di man na pwede. Kay inyo nang gisupak ang Biblia na. Kay wa may makasuod sa langit kung dunay gamay nga sala. Iimpirno brad. Ano impirno man na ninyo? Kay parihara na brad, sala ra man gyapon. Uy, kung mauna ang Ginoo di matarong nga maghuhukom. Kay ang nakabuhat og gamay sa iya mag-impirno. Ang nakabuhat og gamay sala, nakapangawat lag dagom. Kay sa man ang mangawat. Ang makapangawat og dagom nya kontra sa mga nakapatay og nanglugos. Unya kining nangawat og dagom namatay, hukman sa Ginoo ato ilabay sa impierno. Tarong ka kang Ginoo ana? Tarong ka ang Dios ana? Dili na tarong oy. Kay ang iyang gibuhat nangawat ra taog dagom, nangawat ra taog kindi, nangawat ra prutas, unya gilabay sa Ginoo ngadto sa impierno, gitipon dito sa mga nakapatay. Dili na pwede. Dili na pwede mga higala kay ang Ginoo matarong nga maghuhukom. Hustisya gani siya, makiangayon jud siya. Salmo 7:11-12. Kung miingon kag makiangayon, kung kanang tawhana nakabuhat og gamay sala, iangay pod siya. Ang angay pod siyang silutan og gamay nga sala. Di ba? Karon pangutana. Ang pangutana mga higala, ang makataong nakabuhat og gamay sala, asa man nanyo ibutang? Mao na nga kaming mga Katoliko nagtuo mi nga duna gyoy dapit nga butanganan ana nila, ginganlan na namo og purgatorio. Naaran yung kung sa ingalan nyo na, nganlan ba ninyo purgatormin, nganlan ba ninyo, nganlan ba ninyo purgatormin, o nganlan ba ninyo purganiguryo, naaran yung kung sa ingalan nyo na, basta kami ginganlan na namo og purgatorio. Kung saan ang purgatorio? Atong basahon, unsa may panudlo sa atong simbahan may tungod aning purgatorio. Niya, doktrina Kristiyana, paminaw mo mga Katoliko, importante kay ni. Doktrina Kristiyana, niya, sa pahina 32, nag-ingon din ang purgatorio, gingon din, unsay purgatorio? Ang purgatorio, may usa ka dapit nga halapitanan sa mga kalag nga namatay sa grasya sa Dios. Apan, wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Klaro kay mga higala nga kini ding purgatorio, maoy usa ka dapit nga halapitanan sa to hapitanan
sa mga kalag nga namatay sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Sa buot pasabot mga higala, in short mga higala, kung ang usa ka tawo nga nakabuhat og gamay nga sala nya wala pa na niya mabayri nya naabtan sa kamatayon, wala niya mabayri ang tanan niyang mga sala nga gagmay, mahapit og matanggong siya sa gitawag og purgatorio. Kay kung kanang tawhana nakabuhat og gamay sala, unya wala na niya mabayri. Wala na niya mabayri mga higala. Samtang buhi pa siya, kanang iyang sala nga gagmay wala niya mabayri. Ini kamatay anang tawa, maabtan siya sa kamatayon mga higala. Dili siya makasud sa langit. Kaya nga naman, doon na pa may sala nga wa pa niya mabayri. Doon na pa may sala nga gamay. Di po siya maimpirno kay gamay raman ang salaa. Kanya matod pa sa balaan, matod pa diri sa doktrina. Matod pa sa doktrina sa Kristiyana. Ang purgatorio maoy usa ka dapit nga halapitanan sa mga kalag nga namatay sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. But pasabot mga higala, kiniding mga kalag nga naa sa purgatorio, ang mga kalag nga natanggong sa purgatorio, mao kining mga kalag sa mga tao nga nakabuhat og gagmay nga sala nga wala pa nila mabayri. Hantod na abtan sa kamatayon, busa kay naabtan sa kamatayon, mao na nga didto sila nasangit sa purgatorio aron aron hingpit jud nilang mabayran. Muna, ilan ang antuson dito, makapuyo sila atong dapita, ilan ang antuson dito, kay ang purgatorio, mag-antos manggapon sila dito, na manggapoy kayo dito ang purgatorio, ang nakanindot lang, dili sila hangtod sa hangtod mag-antos, doon na pa sila kagawasan, maluwas pa sila mga higala, makagawas pa sila diha. Mao na mga higala, nga kiniding purgatorio, mauni ang hapitanan sa usa ka kalag sa tao, nga naa sa kahimtang sa grasya. Sa to pa kanang tawhana naagapon siya sa kahimtang sa grasya, pero naalang jud siya gamay nga sala nga wa pa gyud niya mabayri. Muna nga natanggong siya sa purgatorio. Karon mga higala, unsa may buhato natuan na nila aron sila makagawas, maluwas sila mga higala? Unsa may atong buhato na nila aron sila maluwas ug maadto naglangit? Kay naa man sa Biblia nga angay gyud na nato silang tabangan. Ato jud silang luwason ba? Sa unsa pa maagi nga luwason, ato silang adtuon, dili. Kay lahi naman na ilang kahimtang. Pinaagi sa atong mga prayers, pinaagi sa atong mga pagampo. Naa man sa Biblia, Judas 1:23. Atong basahon Judas 1:23. Niya Judas 1:23. Judas 1:23. Mabasa din Nag-ingon diri. Naghisgot diri og tabangi. Naghisgot diri og tabangi. Unsa igingon din luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Klaro kay mga higala, naghisgot diri og tabangi. Ang Judas 1:23 naghisgot og tabangi. Unsa gingon din luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Karon mga higala, do namang gyud tay hunahuna nga gihatag sa Ginoo nato. Ato kununing paminsaron. Ato kununing paminsaron. Kay namang gyud tay hunahuna nga gihatag sa Ginoo kanato. Pangutana. Unsa maning dapita nga naay kalayo, unsa maning dapita nga kalayo unya ang naa didto maluwas pa. Kay ang naago diri, ang mabasa go diri mga higala mao guni. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila nga gikan na sa kalayo. Sa ato pa di mga higala, doon na day gikan sa kalayo nga imo pa silang makuha, masakmit. Unsay gingon? Sakmita ninyo ang uban nga gikan na sa kalayo. Sakmito na to sila nga gikan na sa kayo. Kanang mga tawhana gikan na sa kayo. Ang uban mingon ay wala pa man na brad sa kayo brad. Mga kana pa man day nang naa pa kanang murag naa na kuno sa hilit sa kayo ba. Pero wa pag yun na sa kayo unya imo silang luwason. Imo silang kanang unsa na kanang walihan mga buhi man na brad. Mingon sila wala pa man yun na matagak dito sa kayo, naa pa man na sa hilit. Nagpaingon pa na. Uy sayop man na kay ang giingon diri sa Biblia god ang kung atong balikag basa giingon man dinhi. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo.
Duna gyud ay gikan sa kalayo nga ato pa silang makuha. Karon pangutana, gihataga man gyud tag sa labutan utok sa Ginoo nga tarong. Ato kununing paminsaron. Unsa maning naa dito nga kalayo, ato pa silang masakmit. Karon pangutana, unsa man ni? Kay naa may mabasa dinhi nga luwasa, sakmita sila nga gikan na sa kalayo. Gikan na sa kalayo, wa mo ingon nga sakmitan ninyo ha, luwasan ninyo kay wala pa ni sa kayo sila. Wala mingon diha. Ang gingon diha, gikan na sa kalayo. Ato pa silang masakmit. Unsa nang sakmit? Ato silang kuhaon nga gikan na sila sa kayo. Karon pangutana, sa inyong pagsabot ni ana mga higala, langit ba na siya o dili? Lain naman sa mingon tag langit. Unya ang gingon na ba diha, luwason ra ba sila? Kuhaon ra ba sila? Ay sikaw na nga kung kini langit ni sa to bang katong mga naa na sa langit atong kuhaon nya asa man nato dadon dito sa impierno, mabali na nya ang gingon diri luwas sa to pa di mga higala, ang naa sa langit luwas naman to, imo pa din ang luwason sa to pa dili ni siya langit. Karon ato ning ibutang impierno ni kay kayo man sige atong i-assume nga impierno ni, mahitabo ba ni nga impierno ni? Di isan mahitabo nga impierno ni mga higala oy. Kay ang impierno mga higala dili na nimo masakmit. Unsa nang dili masakmit? Dili na nimo sila makuha. Ang tao nga na impierno na dili na gyud na nimo sila maluwas o dili na gyud na nimo makuha. Kay na impierno na gud na. Naago na sa Biblia nga kung ang tao nga itambok sa impierno hangtod sa hangtod sakito na sila dito. Hangtod sa hangtod gud sa to pa dili gyud na nimo sila maluwas na. Kay hangtod sa hangtod gud na. Di na gyud na nimo sila masakmit. Mao na nga ang Katoliko mihatag ni ini kung unsa ning ngalana. Atong basahon mga higala ni atay Catechism of the Catholic Church. Atong basahon sa numero 1031 o 1032. Naa diri sa paragraph 1031 ngadto sa 1032 ni atay libro nga ginganlag The Catechism of the Catholic Church. Naa diri ang mga opisyal nga panudlo sa ato ang simbahang Katoliko. No? 1031 ug 1032 atong basahon na. Ato ning paklion. Niya 1031 1032 atong basahon mga higala. Klaro kay mga higala, duna na gikan sa kalayo nga ato pa silang masakmit. Judas 1:23. Unya unsa may pagsabot nato niya na? Mingon ning laing reliyon, wa mo nang nganli purgatorio brad. Wala gani nganli, mo gani niingon kung unsay imong pagsabot niya na kay wala magkaanganli. Kay kung ginganla pa na purgatorio dili na nimo sabton. Mo bitan nangutan na kung unsay imong pagsabot niya na. Kung dili na purgatorio unsay pagsabot nimo na? Ang naa sa kayo imo pang masakmit, imo pang makuha. Kay kaming mga Katoliko ginganlan man na mo purgatorio. Ginganlan na mo purgatorio, naaran yung unsay ingalan niyo na. Nganlan ba nanyo impierno? Nganlan ba nanyo purgatorio o purgatormin ba? Naaran yung unsay ingalan niyo na. Nganlin niyo bisag unsa basta kami ginganlan na mo purgatorio. Kanang kailayo diha nga ang naa diha masakmit pa nimo ginganlan na mo purgatorio. Niya akong basahon ang Catechism of the Catholic Church mga higala. 1031 ngadto sa 1032. Pasensya ka mga higala nga ang akong tingog di buylo kay uwan-uwan man ko diri sa among dapit mga higala kay kung hinayon ko nato tong tingog dili madungog ang atong tingog mga higala. Kay pirting kusuga sa uwan diri mga higala diri sa mua mga higala. Diri sa Cebu. Talisay. Dara mga higala ha. Niya tumasahon. Gingon diri. The church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. Klaro kay mga higala, tataw og tinaw mga higala. The church gives the name purgatory to this final purification of the elect. Sa to pa ni mga higala, ang simbahan nga Katoliko maunay naghatag sa ngalang purgatorio tungod anang sitasa. Tungod ani nga sitas nga dunay naa sa kalayo nya imo pa silang masakmit. Kay kining mga tawhana undergo pa sila sa
hinlo. Purification ha. Under pa sila sa paghinlo. Mao ni ang simbahan nag-ingon dinhi sa iyang catechism numero 1031, the church gives the name purgatory. The church gives the name purgatory. Mao na ang simbahan mga higala, mao ni nagngalan niya ng dapita nga kining naa sa Judas 1:23 nga dunay mga naas kayo nga imo pa silang makuha. Mao ni ang simbahan nagngalan ni ining purgatorio igsuon. Naa gyud diay sa Biblia. Karon, unsa may pamaagi mga higala nga atong matabangan ni sila? Unsa may pamaagi nga masakmitan ni sila? Ato silang makuha, mo na pinaagi sa atong mga pag-ampo. Pinaagi sa atong mga pag-ampo. Naa ba nas Biblia nga yampo nato ang nangamatay? Naagyud kayo. Di mingom sila panapi manas Katoliko. Sabi panapi, di man na panapi kay wa man na ibaligya ang pamisa. Wa na ibaligya ang pamisa, di na panapi. Busa dili na baligya, dili po na mabayran. No? Kay ang misa mga higala isip sakramento dili gyud na mabayran. Kanang kwarta nga gisud sa sobre mga higala, amoa ka ng halad. Amo ra ng halad diha sa kanang sa among mga pari sa simbahan kay para man pagtabang sa simbahan mga higala. Mao na nga diha sa among pagpamisa sudlan na mo kwarta kay wala mi panapiis sa among pari ana kay kami may nagpamisa, meaning kami nagpamisa, amo nang kabubuton ang paghatag ana og kwarta. Wala mo ingon ng pari nga basta walay kuan ha, pagpamisa gyud mo tanan ha. Di gani mo magpamisa tanan, di mo pasudlon sa simbahan. Wa gyud pari ingon ana. Di na pamisa kanang pamisa mga higala dili na sa pagpanapi. Kaya nga nung ningon ko di papanapi kay dili man na siya baligya. Ang pagpamisa di na baligya. Busa kay dili baligya, dili na nimo siya pwede mabayaran. Di po na nimo mapalit kay di na baligya. Karon, kana ding kwarta brad isud sa sobre. Ay gisudlan na namo kwarta kay pagtabang man na namo ngadtos mga pare. Lain naman sa namo nga, lain naman sa kayo nga sa gilamig paampo sa pare nya di na mo sila tabangan. Pati sa kayo amo pare makamisa pa kana nga di na mo hatag ang kwarta. Kanang kwarta diha gisud sa sobre sa among pamisa. Wala na magpasabot nga gipanapian mi ana. Amo man ang kabubuton nga mohatag. Kung ato din kabubuton mohatag gipanapian dita na. Nga ato amo nang kagustuhan nga mohatag ta. Wala dili na panapi. Amo nang gihatag diha, gibutangan na namo og kwarta kay pagtabang na namo ngadto sa simbahan. Bayronon sa kuryente, bayronon sa tubig o ipaayo baron sa lingkuranan nga naguba. Mo na wala mi panapi ana. Ikaduha pod ang pamisa dili na siya baligya. Busa kay dili baligya, dili na pwede nga nimo mapalit. Di man na baligya ang pamisa, sakramento guna. Sakramento nya mabaligya na. Mo na mga higala, naa ba sa Biblia nga iampo unsa may pamaagi nga ato silang masakmit o ato silang matabangan ang mga kalag. Pinaagi sa atong mga pag-ampo. Nya naa ba sa Biblia nga iampo nato ang nangamatay? Naa. Oh, kanang pag-ampo sa nangamatay mao nang mga pamisa. Kay kanang mga pamisa mo nang pag-ampo. Okay. Atong basahon ang 2 Makabeyo 12. Kapitulo 43 ngadto 46. Naa. Ang problema ni nila wa say Makabeyo. Kay ila laging gitangtang. Dara atong basahon na 2 Makabeyo 12 kapitulo 43. Atong basahon na 2 Makabeyo 12 kapitulo 43. Niya. Gingon diri, nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat kinig 2,000 ka salapi nga plata o gidala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad sa mga sala. Sa sala si Judas naghimo nining hamili nga mga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Gingon diri, kun wala pa siya magtuo nga patay mabanhaw. Usa unta ka butang nga binuang nga walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Tungod ni ining malig-on nga Dios nun nga unahuna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat sa usa ka ganti nga kahibulungan. Si Judas nag-andam alang sa usa ka halad aron makalingkawas
ang nangamatay sa ilang mga sala. Naa gyud ay nangamatay mga higala nga makapaling malingkawas. Nya unsa man nga kahimtanga? Mo na ginganlan na mo purgatorio kay matud pa dinhi si Judas nag-andam alang sa usa ka halad aron malingkawas ang nangamatay sa ilang mga sala. Sa to padunag yun ay nangamatay mga higala nga naputos pa sa sala. Mo na gitabangan Judas sa unsang pamagi pinaagi sa pag-ampo. Matod pa dinhi usa unta ka butang nga binuang ug walay kapusalanan ang pag-ampo alang sa mga nangamatay kung wala pay pagkabanhaw. Matod pa dinhi kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta ka butang nga binuang nga walay kapusalanan ang pag-ampo alang sa nangamatay. Sa to pa kung si Judas wala pa siya magtuog pagkabanhaw, usa unta ka binuang ang iyang mga pag-ampo alang sa nangamatay. Busa kay dunay pagkabanhaw, gikinahanglan kaayo mga higala nga atong iampo ang nangamatay. Kay naa gyud sa Biblia nga duna gyud pag-ampo alang sa mga nangamatay. O kanang pag-ampo mga higala alang sa nangamatay, ginganlan na sa among simbahan og pamisa sa kalag. Sa ato pa di mga higala naa gyud sa Biblia ang pagpamisa sa kalag mga higala. Mo na moingon ang mga laing reliyon nga oy dili na nato angay magampo na nila oy kay kanang mga taong patay na wala na nay koneksyon sa ato wala na tay koneksyon sa patay. Usay way koneksyon sa patay, naaga po'y koneksyon oy kay ngano man kay mao nga kaniri si Judas unsa man ni nangamatay na guto yung mga sundalo ngano iya pa manggiampo kung wa pay koneksyon. Busa naagi koneksyon kay iya pa manggiampo. Karon mingon sila ay makabiyo man na brad, apocryphal man na. Apocryphal man na, wala man nila labos Biblia. O sige, ato lang ning sakyan ang ilang argumento. Mulusot man yun sila, sakyan na to. Aritas Biblia, aritas sa dili apocryphal. Naa sa Biblia mga higala, oy. Nga si Hesus Kristo, jud mismo mga higala, nag-ampo. Kinsa may ang giampo? Si Lazaro. Si Lazaro mga higala nga, upat na kaadlawng patay, giampo ni Kristo ang tao nga si Lazaro. Wa mo kabasa na? Mo na, wa di mo kabasa ni ana? Mayingom sila ay apocryphal man na brad. Makabiyo man na. Wa man nilabos Biblia. O sige, ato sakyan. Tugutan na to suway paguyon. Sige, di. Inyo man dyan na i-reject ang makabiyo. Aritas Biblia. Si Kristo dyan mismo. Ay sa kunin na nga. Inyo sanay sa likoy si Kristo. Si Kristo mismo mga higala. Dihang namatay si Lazaro. Upat na kaadlaw si Lazaro tuas lubnganan. Unsay gihimo ni Kristo ningadto ni Lazaro. Iyang giampo si Lazaro. Iyang giampo. Ato masahon na. Mabasa sa Juan Kapitulo 11. Juan Kapitulo 11, versikulo 38. Kung sa'yo mabasa din Natandog na usab ang pagbati ni Jesus. O miadto siya sa lubnganan. Liman ka, si Jesus miadto lubnganan. Usa kini kalangob ang pultahan ni ini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Sa ato pa kani si Lazaro, hagbay rang patay. Hagbay rang patay kay upat na kaadlaw. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga kung mutuo ka makakita mo ang himaya sa Dios? Og ilang ikuha ang bato unya mihangad si Jesus. Tanawa ni hangad na si Jesus. Og mingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo. Nagampo si Jesus. Amahan, nagpasalamat ako kanimo. Nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apa nagsulti ako nini tungod nining mga tao nga niya dinhi. Aron sila mutuo nga ikaw mo'y nagpadala kanako. Og human niyan isulti kini. Misinggit siya Lazaro gula nga ri. Og migula ang namatay nga binukusan og mga bindahi ang iyang mga kamot. Klaro kay mga higala nga si Kristo mga higala mihangad ngadto sa langit. Iyang gisangpit, iyang nagampo siya sa iyang amahan. Ang buot pasabot nga iyang nagampo siya sa iyang amahan tungod ni Lazaro mga higala. Laktod pagkasulti nga si Jesus iyang giampo gyud mga higala si Lazaro. Di iniya giampo didto sa iyang amahan kay si Jesus mihangad ngadto sa langit. Bisangpit siya sa iyang amahan. Iyang giampo si Lazaro nga upat na kaadlawng patay. Nya moingon magway koneksyon ang patay. Moingon sila wala nay koneksyon brad basta mamatay na ganina wan ang nagyud na. Kitang mga buhi wala tay koneksyon sa namatay. Unya kung wa pay koneksyon,
Kung wala pa'y connection, nganong iya pa manggi giadto ni Kristo si Lazarong patay na. Be, mo na hinugto kay Brad Ronel Nunez. Kung wala pa'y connection ang buhi sa patay, nganong pagkamatay ni Lazaro, nganong giadto pa man ni Kristo si Lazaro? Sa lubnganan, mingong kagway connection, nganong giadto pa man ni Lazaro, ay nganong giadto pa man si Jesus ngadto ni Lazaro. Nganong iya pa man giampo si Lazaro mga higala nga upat na kadlong patay. Nya moingon kagway connection ang buhi sa patay. Kay kung wa pay connection ang buhi sa patay, pasagdan la unta to ni Kristo si Lazaro. Nganong giadto pa man gyud sa lubnganan, nya iya pang giampo si Lazaro. Iyang giampo ngadto sa iyang amahan. Nya moingon kagway connection ang buhi sa patay. Mao na Brad Roniel Nunez. Ayaw pagpatakag yawit sa imong baba. Ayaw pagpatakag wali, ayaw ilara ang mga tao. Moingon kagway connection, aduna pay lain no. Atong basahon arita sa Lucas 11. Matud pa kuno niya mga igala, kung ang tao patay na, wala na koneksyon ang buhi. Kitang mga buhi, wala sa tay koneksyon sa patay, pasagdi na, wala na tay buhaton pa na nila. So way buhaton. Klaro ato, gibuhat ni Kristo ni Lazaro, nga si Kristo nagampo siyang amahan para ni Lazaro. Na mayingong kagway koneksyon, aduna pay lain. Atong basahon mga higala ang Lucas City. Niya, atong basahon na? Okay, Lucas City, Kapitulo 11. Niya atong basahon mga higalan. Dara, Lucas City. 11. Unya, wala madugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugyoy pagula sa mga tao aron maglubong og minatay. Minatay ha? Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda og mikuyog kaniya ang dagang mga tao. Gikan sa lungsod, sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og mingon sa babay, ayaw paghilak. Unya miduol si Jesus og mihikap niya sa lungon og mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya mingon si Jesus, dong, bangon. Mibangon ang batan-on nga patay na unta og misulti. Klaro kay mga higala, si Kristo mga higala mahigugmaon kayo sa nangamatay. Pero kini mga laing relihiyon, inigkamatay silang mahal sa kinabuhi, wanag yun. Mato pa kuno nila, wala na kuno tay koneksyon, kitang buhi, wala tay koneksyon sa namatay. Pasagda na kuno to na to, ayaw ayaw yun. Kay si Kristo gani mga higala, dihang nakasugat siya sa usa ka taong patay. Tanawa patay. Iyang nasugat, gisuod na gaslungon, ilubong na ni paingon. Kung sige mo ni Kristo, niingon ba si Kristo, dili na ninako ni. Dili na ninako ni hilabtan ning patay kay buhi. Ang buhi wala na koneksyon sa patay. Niya na ba si Kristo? Wala. Unsay gibuhat ni Kristo? Iyang gihikap ang lungon og iyang gingnan, dong, bangon. Sa ato pa mga higala, ayaw pag-ingon Brad Roniel Nunez nga kitang mga buhi walay koneksyon sa mga patay. Sama sa gihimo ni Kristo. Unsay gihimo ni Kristo? Iyang gihikap ang lungon og ang patay na buhi. Klaro ana, mingon kag kitang mga buhi Brad, wa tay koneksyon sa patay. So way koneksyon. Si Kristo manggani mga higala, iyang giampo si Lazaro. Ang patay nga giyayungan na, giduol ni Kristo gani, iya pang gihikap aron mabuhi. Nya moingon tag wala tay koneksyon sa mga patay. Sayop ditong gihimo ni Kristo. Mao na mga higala. Pirtigyong nakuag sipyat ning mga laing relihiyon mga igsuon. Mo na kining mga laing relihiyon, pirtigyong nakuag sipyat ning ilang gihimo mga higala. No, mo na mga higala nga kining mga laing relihiyon ayaw intawon mong pailad. Ayaw mo pailad aning mga laing relihiyon kay magamit-gamit ning mga teksto mga higala nga pirtig taong sayupa. Pirtig yung sayupa nya aritas mga apostolis. Aritas mga apostolis. Si San Pedro mga higala dihang namatay si Dorcas. Dihang namatay si Dorcas, niingon bas Pedro, oy namatay naman si Dorcas. Ayaw na, wala na ta. Wala na tay buhaton pa na kay kitang mga buhi, wala na tay koneksyon sa patay. Ni ana bas Pedro? Wala. Unsay gibuhat ni Pedro? Atong basahon. Naa sa Buhat Kapitulo 7 atong basahon. Buhat Kapitulo 7 mga higala. Maingon sila nga wala na ni koneksyon. Ay, basta patay na, wala na ni koneksyon. No? Wala na tay koneksyon ng patay na. Kay kita mga buhi, wala na tay koneksyon sa patay na. Okay, wala ko ni koneksyon.
Okay, ato kunong basahon ang balaang kasulatan kung wala pa gyud tay koneksyon kitang mga buhi sa mga patay. No, ato ning basahon mga higala kay importante mo kuning ato ning basahon. Kay ang ato kung mga higala nga mga dili Katoliko mainiton kayong muluad. Mainiton kayong nagsupak-supak ni ining ning atong paghandom sa mga nangamatay. Ha? Okay, ato ning basahon mga higala kining naa sa nakasulat sa Buhat kapitulo 7 igala. No, ato ning basahon sa nakasulat sa kapitulo 7 igala may tungod ni ining pagampo. Dara. Daghan na kay tagipang gamit nga mga teksto mga higala nga munigar nga mo suporta nining paghandom nato sa mga kalag. Okay. Anya sa mga higala kay ato pa ning gipangita ning teksto mga higala kining atong pag-ampo sa atong mga mahal sa kinabuhi mga higala. Okay, ato na lang ning ko ano mga igsoon kining naa sa Buhat igsoon. Dara. Ato ning basahon ang Buhat kapitulo 5 7. Dihang si Dara. Dihay namatay mga higala nga gingalag Dorcas igsuon. Kini si Dorcas patay. Niya sa gibuhat. Dihang namatay si Dorcas igala. Giduol ni San Pedro igsuon si Dorcas. Mihapa si Pedro atubangan sa patayng lawas ni Dorcas igala. Unya sa gibuhat ni Pedro iyang giampo si Dorcas nga namatay. Nya moingon mo guay koneksyon. Moingon mo guay koneksyon mga higala. Moingon sila nga basta patay na brad kita mga buhi wala tay koneksyon sa patay. So way koneksyon ngano man lang si Pedro dihang namatay si Dorcas iya man lang giampo si Dorcas nga mabuhi. Be kung wala pay koneksyon dili na to niya iampo si Dorcas. Moingon na tatos Pedro oy ayaw na. Ilubong na lang na diretso ayaw na ninyo iampo kay wala na nailabot. Kita mga buhi wala tay koneksyon sa patay. Wala moingon si Pedro. O sige himo ni Pedro, si Pedro miluhod atubangan sa patayng lawas ni Dorcas. Og si Pedro nagampo nga mabuhis Dorcas. Na moingon mo nga way connection ang buhis patay. Muna nga ayaw mo pailad ang mga laing relihiyon lagi mga higala kay kanang mga laing relihiyon mogamit ang mga teksto niya sinayupog sabot. Kini ato ang mga higala pinasubay gyud ni. Pinasubay gyud ni sa kasulatan mga igsoon. Muna mga higala nga kita mga Katoliko niya ang panahon sa umabot nga Martes. Need kayo og mga pagampo ang nangamatay mga higala. Kay naa ko'y libro mga higala kini, Read Me Wrote It kini. Read Me Wrote It. Naari rin mga higala. Nga makita gyud nato mga igsuon nga kini ding mga kining Holy Souls in Purgatory nakinahanglan jud sila natong mga pagampo. No? Nakinahanglan jud sila natong mga pagampo mga higala labi na sa mga pagtambong nato sa misa, gikinahanglan kanila mga higala no kay sila sa ilang kahimtang mga higala nagkinahanglan jud nga makagawa sila sa purgatorio para makasaka na sila sa langit. Kini nga libro mga higala kung naa mo ani basahan ni mga higala. Read Me Wrote It. Naa gyud. Unsa gyud kita mga Katoliko kinahanglan gyud ato gyud iampo ang mga kalag sa purgatorio kay naghangyo gyud taon sila. Kita mga buhi nga nas kalibutan naghangyo in taon ang mga kalag sa purgatorio nga iampo in taon mi. Kay tungod kay naa pa sila sa kahimtang nga kanang gitawag na to undergo pas paglinis tungod sa ilang mga sala nga nahimo. Muna nga ato silang iampo through the Holy Rosary. Ato silang iampo, ato silang ituboy itong mga kalag sa purgatorio nga kuhaon na ta sila sa mahal na Birhen Maria dadon na nga to sa langit. Nya importante pamisahan nato sila. Ato sila pamisahan. Ato tagsimbahan, atong pamisahan ang mga kalag sa purgatorio. Mga mahal nato sa kinabuhi, mga katigulangan nato nga naaron sa purgatorio. Nya bisag mingom sila nga wala man takabaw brad na ba sila sa purgatorio o na impierno ba sila. Bisag wa pa takabaw pero kining ato agod sa kaluwasan siniguro man ni. Siniguro ni sigurista man ni ato Sinigurista ni mo na nga ato agyo silang ampo. Magampo ato yo silang pamisahan
Kay bisag wa ta kabaw nga naa sila sa purgatorio o na impyerno ba ni sila o na langit na ba ni sila, importante ato jud sila iampo. Kay kanang atong pagampo mga higala bisag wala ta kabaw na wala sila sa purgatorio, nagampo ta nila, di magapon na masayang. Kay wa may pagampo nga masayang mga higala. Wa may pagampo nga masayang. No? Nya ikaduha mga igsoon, bisag wa ta kabaw nga na purgatorio sila, importante nga ato silang iampo. No, ato silang iampo kay ato siniguro man ato sigwa ta kabaw siguro lang jud nato ato lang jud sila iampo. No, kay wa masay mawa ni imo silang iampo mga higala sigwa pa sila dito sa purgatorio. Muna mingon sila nga kitang mga Katoliko sige lang ta kuno tagpamisa nya wala ta kabaw di ay nga wala na di sila sa purgatorio nya sige lang tagpamisa nya wala ta kabaw na impierno na din na sila nya sige lang tagpamisa muna gipanapian ako nutos pare kay wa ko ni pare nga mutugan nga hunong nagpamisa kay ang imong lula na ana sa langit ngano kuno sige tagpamisa pero wa sila kabaw sa tubag ana, wala sila kasabot ana ba nga bisag wala pa ta kabaw ana nga nahilangit na sila sige lang gapon tagpamisa wa gyapon nay problema kay mao man gyud nay dapas sa natong buhaton nga kanuna gyud tang magampo. No, bisag mo sanay atong mo gyud ni trabaho nato isip Katoliko nga magampo gyud ta kanunay. Mo na nga kinato pagampo usa ni siya kabuhat nga dili gyud nato angay natong wagtangon. Ampo lang gyapon ta bisag wa ta paibaw as pare nga nagpamisa brad kay luwas na imong lula. Ayo. Kay lain sa kay pahibaw unta. Kay kung pahibaw unta di na nasa ta magampo nya. Mo na nga gituyo sana. Bahalag na hilangit na imong lula sa gilang gyapon kag pamisa kay kana nga buhat dili na angay natong wagtangon. Pag-ampo gud kanunay lima ka pag-ampo kanunay na ampo lang gyapon ta kanunay pamisahan nato sila kanunay ampo lang gyapon ta kanunay kay bisag wa ta kabaw nga kana sila sa gilang tagpamisa nila sa gilang tagpamisa nya wa ta kabaw na purgat ina impierno na din na sila pero ang importante diha ampo lang gyapon ta kay usa man na siya kabuhat nga dili gyud nato angay wagtangon kanang pagkanunay natong magampo. Mora na itubag. Dili kay gipangwartahan tos pare, no? Wala ta pangwartahan tos pare ana kay kung pahibaw-on sa tos pare nga brad hunong nagpamisa kay ang imong lula na luwas na. Di na ta magampo na ni. Magtinapula na tagampo ani, di na ta magampo kay naluwas na may imong lula. Ang tao dili na hinon magampo na. Mo na nga gingon ana sana siya. Kay bisag wa ta kabaw na langit na ba na imong lula o na pero no ba na imong lula wa ta kabaw pero importante diha nga magampo gyud ta. Nya do na sa koy kuan mga higala kini sani sa kabasahon nindot kini mga higala binisaya ni ang title na ni ang kahibulungang tinaguan sa kalag sa purgatorio usa ka pakiginabi kang Maria Sima na binisaya ni mga higala nindot kayo para natong mga Katoliko nindot kini basa-basahon kay makapadasig gyud ni nato nga kining mga kalag sa purgatorio angay gyud nato silang tabangan iyampo. Tanawa kuha ni siya kahibulungang tinaguan sa kalag sa purgatorio usa ka pakiginabi kang Maria Sima. Kini si Maria Sima mga higala usa ni siya ka madre mga higala nga nakiginabi jud sa kalag sa purgatorio. Sa to pa mga higala do na gyud purgatorio kay do na may kalag sa purgatorio. Na may mga kalag nga naa sa purgatorio nakiginabi ni Maria Sima meaning na gyud purgatorio. Dara. Kamo mga laing reliyon naran ninyong mangyamid mo naran niyo di mo mutuan ni basta kani akong programa para masanis mga Katoliko. Muna kita mga Katoliko kinahanglang yun need yun sa mga kalag sa purgatorio ang atong mga pagampo. Hinaot nga inyo ning ma-share ning akong video. Kunya sa dili pa ta mahuman mga higala. Sa dili pa ta mahuman doon na pa koy laing gamiton. No? Nga sa panahon sa mga apostoles dunay namatay nga gingalan si Onesipuro. Kini si Onesipuro mga higala usa ni siya ka tinun-an ni Pablo. Dihang namatay si Onesipuro. Unsay gibuhat ni Pablo? Iyang giampo si Onesipuro. Nga hinaot si Onesipuro nga inig-adlaw sa paghukom. Kaluy-an siya sa Ginoo. Meaning giampo gani ni Pablo si Onesipuro nga namatay na. Nasa 2 Timoteo 1:18. Sa ato pa di mga higala kana ding pag-ampo nato sa mga mahalas kinabuhi nga nangamatay na di na siya sayop. Di na sa sayop mga higala. Sa unang 2 Timoteo 1:18
14 ato basahon na ay 18 ato ni basahon. Dara. Giingon ni mga higala nga si dara. Hinaot unta nga kaluy-an ang maluoy ang Ginoo sa panimalay ni Onesiforo kay gidasig ako niya sa makadaghan ug wala niya ikaulaw ang akong pagkabilanggo. Hinuon sa pag-abot gayud niya sa Roma gipangita dayon ako niya hangtod nga nakaplagan ako. Hinaot unta nga kaluy-an siya sa Ginoo sa adlaw sa iyang pagbalik. Sa to pa si Pablo ani higayon na matud pa sa mga Bible commentaries. Mga Bible commentaries kanang mga Bible nga nay komentaryo nga kining higayon na kini si Pablo pag ingon niya hinaot nga kaluy-an unta sa Ginoo si Onesiforo sa pagbalik sa Ginoo. But pasabot ani nga si matud pa sa mga Bible commentaries si Pablo mga higala nagampo sa Ginoo nga iyang giampo si Onesiforo nga dugay ng patay. Naman tay Bible commentary dinhi kini Bible commentary ni siya ang The New American Bible. Kining New American Bible usa ni siya ka Bible nga adunay komentary. Matot pa din mga higala kani si Onesiforo dugay na ni siyang patay. Unya giampo siya ni Pablo nga hinaot kaluy-an si Onesiforo sa Ginoo sa iyang pagbalik. Niya 2 Timoteo 1:14 man to atong basahon sa iyang komentary. Gingon dinhi, the family of Onesiphorus, because he by chance Onesiphorus seems to have died before this letter was written. Klaro kay mga higala nga kini si Onesiphorus nga dihang na priso si Pablo na ibaw siya nga na priso si Onesiforo namatay. Pagkamatay matapad din Onesiforo seems to have died before this letter was written. Kini si Onesiforo mga higala namatay si Onesiforo mga higala sa wa pa masuwat ning letter ni Apostol Pablo. Nya ang gibuhat ni Apostol Pablo mga higala iyang giampo si Onesiforo sa Ginoo nga kaluy-an unta si Onesiforo sa pagbalik sa Ginoo. Sa ato pa mga higala nga kaning pagampo nato sa alang sa nangamatay naa gyud sa Biblia. Sa Old Testament, sa New Testament man panahon ni Kristo ug sa panahon sa mga apostoles. Busa biblical gyud kayo mga higala kining pagampo nato sa mga alang sa nangamatay. Busa klaro og napamatud-an ang mga higala nga kining atong doktrina mahitungod nining adlaw sa tanang mga santos ug adlaw sa mga kalag naagyo siya basihan sa Biblia mga higala. Hinaot nga kining akong video karon inyo kining i-share ngadto sa uban. Kung doon na mo'y mga GC, i-share ninyo para ang katong mga Katoliko makadungog din akong wali dagan silang pakatunan mga higala. Okay nya sa di pa ta mahuman ato sa ning itimbaya kining mga naglantaw nato karon sa atong live. Mayong pagtan-aw ni Ninyo Arsinyal, salamat brad. Aldrin Adlet Bartolome, maayong hapon bro G. Salamat brad, may hapon. Ninyo Arsinyal, may tanong nga po ako sa iyo. Po, saan po sa Bible po na inuutos na dapat ipagdasal ang mga patay sa sementeryo na matay? Pakilatag po ang talata litra por litra. Okay po. Mayroon po tayong mababasa kapatid. Kung nakikinig ka sa aking sinabi sa paganina dito sa 2 Makabiyo, ikalawang Makabiyo 12:43-47. Naagyoy mabasa diha nga nagsugo gyud diha. No, naagyoy diha nga iampo gyud ang nangamatay. Naagyoy 2 Makabiyo 12:43-47. Naagyoy mo na nga wa siguro ka maminaw pa ganina. Muna gitubag na kuna no mato pa niya may tanong po ako sa iyo, saan po ba sa Bible na inuutos na dapat ipagdasal ang mga patay sa sementeryo na namatay? Pakilatag po ang talata litra por litra. Okay po na po litra por litra po. 2 Makabiyo 12:43-46. Naagyo diha nga kitang mga buhi iampo gyud nato ang nangamatay. Nana
Ang problema ang ninyo, di mo mutuog makabiyo kay wa man gyud na ninyo dawatagot kay inyo man gyud nang gitangtang sa inyong Biblia. Muna kung tubag litra por litra gyud na naagyo diha. Ato gyud iampo ang nangamatay. 2 Makabiyo kapitulo 12 43-46. Apir Pagusan, good afternoon bro. Salamat brother Apir Pagusan. Pakisagot po ang tanong ko sa iyo po, mayroon po bang talata na litra por litra na inuutos o manang gitubag na tika brad? Doon na lagi mabasa litra por litra 2 Makabiyo 12 43-46. Nga kitang mga buhi ang ngayon natong iampo ang nangamatay aron mabadbaran sila sa ilang mga sala, aron makalingkawas sila sa ilang sala. Naagyod litra por litra gyud na basaha gani na. Natubag na tika brada ninyo Arsenyal, naranimog imo ng dawaton og dili, di masa ko magbuot. Bible po ang talata po ha, talata saan po? Bago ka pupunta sa history ng kwento, sino ang utos sa Bible ang dapat dasalan po ang patay sementeryo po? Okay, kabalik-balik naman yung pangutana na ana ha, gitubag na tikana. Kay kung ikaw na sad akong subalikog pangutana, di na sa kakatubag. Di asa man pod mabasa sa Biblia litra por litra nga nagsugo si Kristo nga ayaw niyo iampo ang nangamatay. Di asa man sa mabasa sa Biblia be nga si Kristo nag-ingon ayaw ninyo iampo ang nangamatay. Asa man sa mabasa litra por litra basa hapon. Di ba ikaw magpunay sa kagpakli-pakli na? Maupaw na lang kag pinaklis Biblia, di gyud kagabasahan sa Biblia. Di asa man mabasa sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo nagsugo nga ayaw ninyo iampo ang nangamatay. Di asa. Challenge na ko nimo kay kung makabasa ka niya na, magpabunyag yung kuron brad. Lagi ito lang, mapabunyag yung kunimo ron, musunod ko sa mong reliyon. Kung dunay kay mabasa sa Biblia, litra po litra nga nagsugo sa Kristo nga ayaw na ninyo iampo ang nangamatay. Ayaw na ninyo iampo ang nangamatay. Kay kung makabasa ka niya na, magpabunyag yung kuron. Andam yung kung mubiya sa Katoliko kung dunay kay mabasa nga nagsugo sa Kristo nga ayaw na iampo ninyong nangamatay. Kay kami mga Katoliko na mamidag ang basihan sa Biblia, litra por litra, nga iampo ang nangamatay. 2 Makabiyo 12, 43-46. Okay, salamat sa pagtanaw ni Daryl Villanueva o Abil Mabanag, Brad Edwil Mabanag, no? Kumbati, Brad. Salamat, brother. Okay, happy na tamalubat mga igala, ato lang dali-dalion. John Abraham Moreno, wala lagi mo sugua, mismo si Pablo, wala man lagi dawata ni Pablo sa dihang gihilaran sa buhi pa. Asa may akong dawaton ang sulti ni Pablo, ikaw sirara kag pamutmot, buhat 14:8-20. Basa daw na rabay bata sa imong luyo makaton sa imong binutbot. Okay. Mao na nga wala man ta magbinutbot dinhi John Abraham Moreno. Wala kita magbinutbot nini kay ang atong gigamit mga higala sitas jud sa Biblia. Sa nang sitas teksto por teksto gyud. Kung moingon kag nagbinutbot ta mga higala, ang una ding namutbot ang Biblia. No? Kung moingon tag binutbot ning ato ang giwali giyawit diri, ang una ding namutbot ang Biblia. Butbutin ning Biblia. Ha? Kay igo ra man tang ni basa sa Biblia mga higala. Dili ni butbot kay igo ra tang nagbasa sa Biblia. Wala lang kakauyon sa akong tubag. No? Walang kakauyon sa akong tubag. Kung miingon kag nagbinutbot ko sa akong ipangyawit, ang una ding nagbinutbot ang Biblia. Nagbinutbot ning Biblia, tubag ako no, ang Biblia butbot ni dili. Tubag ako pangutana, gining naas Biblia, binutbot ni dili. Kay kumingon kag binutbot ning Biblia, kani imong Biblia sunugan na lang na. Kay binutbot man din ang nasulat sa imong Biblia. Kini nga akong gipangyawit di gyud ni binutbot kay igo ra kong nagbasa sa Biblia. Ang Biblia nako mga higala wag tuog gyud. Naagyo koy gibasa mga higala wag tuog gyud. Pulos gyud sitas por sitas gyud nga tuwa. Okay? Salamat ha sa inyong pagtan-aw. Wilson sa Diosari ninyo Arsenyal imong pangutana igsuon asa mabasa sa Biblia nga patay iampo duna jud mabasa igsuon sama sa among pagmisa sa pari aron mabadbaran sila sa sala nga naa sa purgatorio. Sakto brad, sakto gyud. Problema na nila dila sila kadawat anang Makabiyo. Jesus pa ding naa sa Siraksir. Okay, ingon sa ilang papa nga si Luther bro sayop. Kanas Martin Luther o sa nakaparing nga Katoliko nga nirebilde sa atong simbahan migawas. Mao na nga gitangtang na niyang sirak. Mao na kay gitangtang niyang sirak kay gusto niyang mulihay siya sa mga selebrasyon sa Katoliko. Bro Jeffrey, salamat. Si Bro Jeffrey, salamat Bro Jeffrey ha kay
Bisag Sabadista ka nagtan-aw ka sa akong live. Paita ning magwali nga pataka ra gyawit oy. O tanawa ra pataka ra kuno kog gyawit. Sa mo pagpataka gyawit nga Biblia man ni akong gigamit. Biblia man ni akong gikutlo. Kumingon ka nagpataka kog gyawit, ang una laging nagpataka gyawit ang Biblia. Kay Biblia ra ba akong gibasa? Kumingon ka nagpataka kog gyawit, aw ang Biblia din nagpataka din gyawit ang Biblia. Kay igo ra man kong gabasa. Kining mga laing reliyon di lang ta mahibuo nga ingon ani ilang komento. Tungod kay kini mga tawhana go dili ni kauyon sila sa atong tubag. Kay kumuuyon po ni sila sa atong tubag, makatoliko naman ning mga tawhana. Mo ni nga kutob sila mahimo, supak yun ni sila. Supak ra gyud ni sila, bahalag do ni teksto mabasa, supak yun ni sila. Mahimo mulusot gyud. Mao ni sila mga igala. Okay, Noel Bolo, salamat Noel Bolo sa imong paglantaw kanato. Tata LDS Dalungin. Tata LDS Dalungin sa CCC Lagidong naa pero sa Biblia wala. Sa ato pa CCC inyong gituman og dili ang Biblia. Okay. Dili lang sa CCC Brad. Tata LDS. Ang akong gibasa Biblia pod. Muna nga ni anak ko ang among pagtulunan mabasa gyud siya Biblia og sa panudlo sa simbahan. Ang CCC ako lang nang gigamit aron pag pahibaw pod ba sa ubang mga Katoliko nga naminaw. May tungod unsay teaching sa among simbahan pod bahin ana. Pero ang akong gigamit Biblia gyud kay ang unang gikutlo nako sa akong entrada pa gyud sa akong programa ang una gyud akong gikutlo ang Biblia gyud. Okay? Dili lang kay CCC Biblia gyud moy una na akong gikutlo. Muna kanang CCC ako lang nang gigamit para pod na sa mga Katoliko ba. Mga kauban akong mga Katoliko mahibaw pod kung unsa say panudlo sa amo ang simbahan nga Katoliko mahitungod pod ana. Okay, ayaw kalimot dong nga doktrina na sa yawa ang kalag dili mamatay. Okay, kanay mo ha brad nga doktrina sa yawa ang dili ang kalag dili mamatay. Sayop na kay wa ka kasabot niya na, no? Kanang miingon kag doktrina sa yawa, wa may yawa nga nanudlo nga nag-ingon nga ang kalag immortal. Kay kung ang yawa nanudlo pang ang kalag immortal, makaingon gyud mi kang kining wali sa Katoliko